Maayong buntag. Magpasalamat ta sa Ginoo nga nakamata ta ni orasa sa kabuntagon. Magpasalamat ta sa atong pagkatulog nga walay kabilinggan ug aniya nakamata ta ni orasa sa kabuntagon. Kini muni akong kapihon karon. Nilaga nga mangustin kanina panit. Kani siya daghan ni gidala nga tambal sa atong lawas. Pero ako wala man ko giingan sa doktor nga mag-inom kog inani kay ako man ni siyang gilaga. Ako lang gid ni kay sa ako mong nabasahan kaning panit sa mangustin mayonis atong lawas nga kanang daghan siya benepisyo nga makuha. So ako personal lang gid ko danhi nga gihimo na hong kape. Pero dili man ni ingon nga permanente suggested lugar nga kanang kada adlaw. Gi-interval lang nako ni og sa isa ka semana mga isa duha depende lang sa unsa na say akong mahimong kape. Pero mo kape man gid ko. Pero dili permi. Na kani mo lugar ni siya na ako ning imnon karon. Kamo naara ninyo og muawat mo nako danhi nga mag-inom og kape nga nilaga nga mangustin. Salamat sa pagtan-aw, maayong buntag kanatong tanan.